Kini simbahan nga itukod ni Kristo makaluwas man eh. Wal di man nagtukod ang Ginoo og simbahan nga maka-imperno. Ha? Ayaw mo tuo sa itudlo sa protestante nga walay simbahan nga makaluwas. Di ba mo nang ilang matultray karon? Matod nila, why relihiyon makaluwas? Nganong nakaingon sila anak? Umungutan na? Nganong nakaingon man sila nga why relihiyon makaluwas? Tubag, kay ang ilang relihiyon tinukod naman sa tao nga dili manluluwas. Sakto sila. Di kon makaluwas sa ilang relihiyon, di sakto sila. Namuingon sila nga walay relihiyon makaluwas kay ang ilang relihiyon sa pagkatinuod dili man yun makaluwas kay tinukod man sa tao na dili manluluwas. Apan dili nila igamay ang Katoliko. Anong manablaman sila? Nganong ilang man damay-damayon ang itukod ni Kristo, nganong manablaman sila sa ilang relihiyon